Human ang duha ka tuig sukad nagka-pandemya, nabalik na ang Kapuso Fans Day ug Kapuso Mall Show sa inyong Kapusong Istasyon sa Mindanao. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Gidagsa gayud sa mga fans ang KCC Mall de Zamboanga Activity Area sa Zamboanga City alang sa Kapuso Fans Day niadtong Sabado. Kauban ang cast sa bolera nga sila si Kylie Padilla ug Garda Versosa. Ilabi pa nga kini ang unang pagpahigayon ni ini sukad nagsugod ang pandemya. Nalingaw ang tanan sa music jamming samtang nanghatag sa pagpapremyo ang morning show nga At Home with GMA Regional TV ug afternoon newscast nga GMA Regional TV 1 Mindanao. Super excited po. Na-miss ko po ang manood ng artista kasi before pandemic po. Nung pandemic kasi, wala ang artista ngayon. Sobrang excited po. At least makikita ko na siya ngayon. Si Kylie Padilla po. Taud-taod mipakita na sa iyahang TikTok moves si Garda Versosa. Mas nahugyaw ang tanan paggawas ni bolero star Kylie Padilla kinsa mipakita sab sa iyahang abilidad sa pagdula og billiards. Nagpasalamat ang duha sa mainitong pagdawat sa mga Zambongenyo ug giimbitahan ang tanan sa nagkainit na nga episode sa bolera. Maraming salamat po sa mainit ninyong pagtanggap sa amin ni Kylie. And enjoy talaga dito sa Zamboanga. Pati sa pagkain, busog na busog. Ang sarap mag-show dito kasi ramdam mo talaga yung pagmamahal nila tsaka yung miss nila. Bawat episode may nangyayaring nakakapanabik na maganda. And abangan nyo po yung sinasabi ko, napakarami pa pong mangyayari. And I'm sure akong lalo po yung mamahalin yung show namin. Thank you so much. Sa Davao City, jam-packed usab sa mga fans ang Kapuso Mall Show sa Activity Center sa Abriza Mall niadtong Domingo. Silang tanan excited nga makita ang lead star sa First Lady nga sila Maxine Medina ug Rocco Nacino. Nabalik na siya ng kalingawan sa Davao City! Maria Maika Maxine Medina, Philippines! Kapulak ka! So ginasubaybayan gani mo si Maxine. Yes! I'm an avid fan of Miss Universe! I'm so happy because back to normal naman good ta. So kay magdasanay na gud ta to after 2 years murag tsaka jud kaayo ang ato ang show ato mingaw ang malls kay walay mga artista na nakita. Antod kagon mag na happy na ta kay makita nato sila sa personal. Aray! Thank you! Programa gisugdan sa pagdula samtang nanghatag sa og papremyo ang GMA Regional TV programs nga At Home with GMA Regional TV ug GMA Regional TV 1 Mindanao. Dihang gitawag na si Maxine Medina mihugyaw ang fans, ilabi na nga nagpasample pa siya sa iyahang pagrampa. Gikilig sab ang fans dihang nag-perform si Rocco Nacino. Ang duha malipayon sab sa mainitong pagdawat sa mga Dabawenyo kanila ug giimbitahan ang tanan sa pagsubaybay sa finale week sa First Lady. Marami pa silang kailangan abangan eh. At syempre, kung may surprise kami ng First Yaya, for sure, meron din kayong dapat abangan ngayong last week ng First Lady. Yan ang kailangan nyo abangan ha. May surprise kami. The feeling of coming back to the provinces, lalo na ang unang leg na napunta namin is Davao, and very welcoming sila, ay napakasaya ng feeling of course. The best part is na makakausap at makakasama namin yung mga kapusong sumusuporta sa First Lady at sa First Yaya. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.